kailangan. Nganong pahibawon ka man? Kay uyab mi ni Piolo. Ha? Unsa? Ha? Oy, Ano siya lang? tabaghak. Uyab day mo? Ha? Uyab day? Ay, nay, agay, nay. Unsaon naman lang si ma'am, ha? Unsaon naman lang niyang imong uyab? Ha? Tatay pa. May lain kang uyab, Piolo? Kinsa, ha? Dili ko musugot nga manguyab kag lain. Kay ako ka lang, Piolo. Magkagubot kita kung manguyab kag lain. Kasapot ka? Ha? Tay pa, ha? Pero saan natin magkauyab? Huwag mo lagi ko mahinumdum, anak. Dugay na. Kadahan kay bata, aka. Kadahan Ay, matawag ka na, ay. Nagakugdung ka na, ay, ito naglusi, ah? Siya dugay na, Clover. Gawag ko manguyab ni mo. Waman bitaw, pero dugay naman akong gihuna-una nga uyab na ta. Wa pa lang kamay baw. Pwede din na. Pwede ka ayo. Uy, Ano kundi? Tepa. Dili ba nga si madam na noon, si Ma'am Dennis manang nasunahan naglakaw? Hala, siya to na, nay. Clover, buhay ko. Ayaw! Musayo ko ron sa eskwelahan aron makapangandam ko sa akong mga buhatonon. Wa ko mahuman sa akong lesson plan gabiid ha. Kay naabtan ako sa duka. Dugay kay ko nakatog nga nagpaabot ti potensyano nga mauli. Dili na ako mahimong biyaan si Kap nga sirang usa kay tingalig sa pay mahitabo niya. Ma'am! Oh, sinang sedes. Naasis kawas uban nila ni Piolo o Clover. Mao di tingali na ilang gipuyaan. Si Clover nagkupot sa bukta ni Piolo. Magpabuang-buang lang ko nga wa ko makakita o makatungong sa pangsangpit ni ng sedes na ako. Upadayon ko sa paglakaw. Oy, wa man mulingi si Ma'am Dennis. Asyusa si ma'am. Ikaw, magod. Anong ako man? Kupot-kupot makadasbukton sa kong apo. Ansay na, May gani kay bukton na akong gikuptan. Dili Ay, ang ay, iyahang... Tana. Nay, ato namin, nay. Bye-bye, Nay. Piolo, kakakyut no. Ngano? Kugun sa ko. Untwa! Oy, kabugat ni mo niya magpakugos ka? Sus! Ha? Unsa man ka? Nabako ka nga pakugos ka man? Kiljoy lagi si Lola, ay. Lula, Nanay di ay. Nanay Lola, maura na, uy. Sige na lang, uy. Holding hands na lang. holding hands sa imong mata. Unsa man nay baha diha nga magkuptan na manggid mo si mong kamot, ha? Madlo ka? Unsa man manlakaw na mo, o? Pamunalan ta mo ining isilhigtukog, ha? Ay, ato na lagi, Minay, uy. Bye-bye. Mwah. Ito na, Piolo. Clover, unsa ba? Ay, napasiki. Upot lagi. Ay, hanigis imperno ni Bayhana da. May 20 minutes pa ko sa dili pa magsugod ang klase. Makapangandam pa ko. Hi, Ma'am Dennis. Good morning, ma'am. Oh, good morning, Sir Randy. Dugay baya kong nauli gahapon, ma'am. Ha? Nga naman? Oh, nalimot gini ay ka. Saon sa man? Gahapon, remember? Nagpaabot ko nimo din sa faculty nga mo balik ka. Human mo magsulti atong imong estudyante. Pero mingit-ngit na lang ug wagi ka mo balik. Wasa mo diya sa gawa sa akong paglili. Uy, hala. Hala, sir. Sorry, good kaayo, sir. May dinalian man ko kong gilakaw, good. Mao di ay. So, diin man mo. Ha? Kamu sa mong estudyante ba, diin man mo. Actually, nagasoldi rami kadiyo tra kaayo. Then nag-iyahay namin sa papauli. Mao ba? Sorry, good sir. It's okay. Oh, basin unya, mahimo na. Mahimo nga. Invite unta ta ka. Asa man? Mag-dinner. Please. Kuan. Ganan ako nga mas makailan nimo, Ma'am Dennis. Ang tinuod. Dili pa ko andam ni butanga, sir. Friendly date lang. Promise.
dili ko mag-iskot og bisan unsa bahid sa akong feelings para nimo. How I felt the very first time I saw you, Ma'am Denise. Dili ko mag-iskot, ana, kung giunsa nimo pagbihag ang akong kasing-kasing. Kung giunsa nimo ang akong mga mata, nga dili na ganahan nga mutanaw pa sa uban. Oh, sir, Ma'am, sir, ang akong kamot. kahumok sa imong kamot nga akong gikuptan. Gaya alagi sa kong kumo. Usa? Piolo? Aw, ang importante ay gahi. Sakita hinuon sa kong kumo pagtuktok. Ikaw na, Sam. Ngano ni Aka? May tuyo ka ba na ko, Piolo? May gipahatag si nanay ni mo, ma'am. Awaw. Ngaray. Oh, kining buhi ng gamot ni ma'am, sir. Kay mudawat man siya sa kuihatag niya. Salamat. Unsa man ni? Wasa ko mahibaw, ma'am. Sige, ma'am, mugawas ako. Sige. Ay, May gusto ka pang isulti? Unsa ganito'y pangani mo? Unsa ganito'y pangani ning imong estudyante, ma'am? Piolo, Piolo diya, ha? May isulti ka pa dong? awa naman, sir. Magagawas ka na. Sige, ma'am. Sir. Suod mo sa mga estudyante. actually, dili. Gikaila ko lang iya apuhan. Makalingaw kay tabian kaayo. Gipadadaan pa ko niyag makaon. Unsa ka ni? Giputos man og dahon saging. Ako sa ablihan, sir, ha? Go ahead. Nasa dito uban niya itong maestro, ha? Makalagot kay tanaw ng naong may. Feeling gwapo. Pilit ba kay kinapay? Unya, insert kayo. Ay, si Papa P. Ay, Papa P. Mayon, natibok dayon akong adlaw nga nakakita nimo. Panikapa ko, be. Hoy! Masigusi mo mahikap pa na! Ang sinaa, parang hikap. Sige, suwayi ron, suwayi. Why? Edi suwayan. Ay, mga pakman. Why? Imo dayon na, nga, di ba na, nga di magpahikap. Ha? Imo dayon na. Oya, imo sa day ng hikapon. Manghikap ka man. Basin ni, Imo nga sa day na. Basin. Sa pa di ay? Di ba, Papa P? Sige ron, suwayi lagi hikap. Kundi pa takabugnoon ba yuta ka? Ay, ako ba gituan? Adi oy! Gusto kini kagbugno ha? Dire! Ay! Togal ni ko baton! Maguwang, no? Bayaon! Bibere! Nilisan ko ng kilay mo! Ay, mahin mo ba? Ay, papaton ko ng imong lips! Hoy, mahin mo ba? Tulong mong duha. Judan, Clover! Gusto lang! Ano saman mo? Gusto mo ba? Sigurado ako, may sigurado mateo ka niya! Hoy! Paminaw ba yun? Ang budaog may makaangkon ni mo, ha, Pilo? Adi, ako na na! Ako na na! Ha? Bayot buang! Hoy! Pamina mo! Hunong na mo! Husto na! Yan na si ma'am! May nag-away? Pagdali ko. Pinahalang mauwang na ako ng nag-away. Yan na si ma'am! Hunong na mo! Oh, tanaw. Ngano nakagubot mo din kanina? Piolo? Yes, ma'am? Care to explain? Ha? Ikaw na sa'y nagpasiugda sa kagubot? Ha? Wa, ma'am, boy. Ipatawag na ko ang imong apuhanon niya. Unsa ba? Ma'am.
Wa man gud mi magkagubot og away dinhi kanina, ma'am. Nagkatinaw ko nang nakabantay ka na, ma'am, kanang kinataw-anay naman mi. Oh, di ba, Ate Clover? Uy, ano ko mag-ate man ka na ako? Igsuon ta? Ay, oy, mayo, oy, ang joker, dyan si ate, oy. Nag-joke-joke ra, amo, di ba? Nag-joke ra tag-ato, di ba? Inang, kay mangin si Papa Pi. Oo. Nagkuha na may kanang nagbinuangay raman may kaganina, ma'am. Nagbino ang ugbog, no? Oy! Si ate, oy. Gabot po ko kay sa buhok, nga akong gihapsay. Agay, bayot. Sakit na bayot. Yes, ma'am. Buutan na gid kaining bayuta, ma'am. Cute kini siya aping. Lamigay ko si ay sa muon. Jordan! Ka-joke! Dimasin! Unya kailan akong bayuta ka. Pantek ka lang yun ako. Nakiwasag mong na niya. Nigawas na? Asa man kita? Bisan asa. Ang makadaog may makatag-iya ni Piolo. Go! Ngano apil mo ko? Kipagbugbukan ni para ni mo. Mao nga apil ka. Kung mo daog ko, dili na ka mahimong mulingi pasaban. Ako na lang imo tan-awon. Ako na imo ubanan. Nakasabot ka? Unsa? Pero kung ako'y makadaog, ako lisab ka, papapi. Wani baliban ray. Ano man, nakasuway ka na ba? Unsa? Sino suwayan? Ang kuhan god. Huy, payot puang. Huy, tiguang. Kung makatiguang ka, mura nagpilay akong edad. Huy, bayot, 24 pa lang ko, bayot. So, mas tiguang ka pa na ako. Da. Care to share kung sa inyong gisigihag tabi des loyo? Nothing man. So, what are the key aspects of information analysis? Anyone? Me, mami. Kakit yun ni ma'am kung magtabi eh. Nindot kang tanaw na iyang May hapin mami! magkibot-kibot. Ikaw, Mr. Sebastian. Dili ko pulaan ng mututok sa ingnaw nga hamis kayo. Mr. Sebastian, please stand up. Pilo, gitawag ka ni ma'am, uy. Nagsikira mo kung kaktutok niya. Ha? Ako, ma'am? Yes, you. Ha? Answer my question. Oh, question. Asa to, ma'am? Hala, Asa to? Quiet. Wa ka ba na maminaw sa akong discuss karon pa lang yun, Mr. Sebastian? Sorry, ma'am. Nabisi ko. Busy with what? May I know kung sa imong nabisihan? Totok ni mo, ma'am. Adi, tutok sa blackboard ba? Pero ako'y nasabtan, ma'am. Please, class. Kung may wa mo masabti sa akong i-discuss, please feel free to ask questions, okay? Anyway, take your seat, Mr. Sebastian. Ikaw, Miss Agayay, what are the aspects of information analysis? say, ma'am. What? Come again? I said, say, ma'am. My answer is sama na sa kampiulo. Wa siya makatubag sa akong pangutana, Miss Agayay. Same gani mi, ma'am. Hindi sa kumakatubag. Ako na lang, ma'am. Me na lang, me. Yes, ikaw. There are 5 key aspects of information analysis. These are process components, purpose, techniques, fields of application, and dahom! Unsa ganito, oy? And, kuwang na lagusa.
Ang sa ganito, ay. Wait sa ma'am, ha? Kung sa matigi sulti ni Chip o Jirax na ko, ay. Lipat mo ko, ay, let me think sa ma'am, let me think. Tak mauna diha, pabida-bida ka man. Lipat sa! Feeling bright. Ay! Ma'am, remember na ko. Output, ma'am. Output. Oh, Very good, Jordan. Output. Thank you, ma'am. Thank you. At nakatubag yung ko. Ikaw, kapiying sa tubag sa uman. Wait, tubag. Oops. Sorry, Papa P. Ay, makalangs na gyud ta. Mga git. Kagod naman na gyud oy. Magkagod naman kahasol magtudlo sa ubang mga estudyante nga. Dugay kay makagets. Di ba, Ma'am Denise? Pero atong katungdanan ang pagtudlo nila. Kay maunay atong profesyon. Well, gusto ka. Kapoy na gyud sa highway. Parang hatawagan na lang nako sila og taas nga kopyahon sa hayo baka ha. Mag-quiz ko oy. Daon right. Aron mga makalingkod ko ang maka-check sa akong FB. Uy, bawal na ha. Kilalan nga maayo tang ihimplo sa atong mga estudyante. Kaysa gikaingunan ni Miss Denise, mao kini ang atong gipili nga profesyon. Chay, kay ka, sir. Oy. So, kaya diya si Ma'am Denise, no, ba na to sa faculty? Mag-sige na mag-gani sa mga og cellphone sa imong vacant time sa una. Pero, karoon, lahi na ang imong gikabisihan. Di sinagka og tutok og sunod-sunod ni Ma'am. Chay! Lahi na sa imong biktimahon, sir, ha? Uy, ikaw sir ha. Basin mo to na si Ma'am Denise sa imong binuang. Basin no hinuon og likaya na hinuon ko ana. Dili ra hinoon, sir. Thank you, ma'am. Kay seryoso baya kay ko sa kong tuyo nimo. Ay! Nadaatigid po. Nakalive yun ka ni Ma'am, sir. Nawa, kariyota ang akong stress. Ay! Pero in fairness, ma'am, may usa ka estudyante ko ka dun, no. May good guys klase, no. Mga tumang siya bisan sa bago para ako ang lesson. Mayo guys, but... Mao ba? Yes, ma'am. O, mausa na sulti sa ubang maestra nga nakahandle sa inyong klase. Under na ko? Yes, ma'am. Nakaundang ko na sa una o karon lang ibalik. Pero mayo kayo eh, ma'am. May kayo. Gawas ng bright. Ay! Ay! Gwapo yung sa jatiho. I'm sure na kailangan niya, ma'am. Well, daghan og maayo sa akong klase. Pero mas outstanding ng estudyantiho. Si Piolo Sebastian. Ha? Si Piolo? Yes! Katong estudyante nimong hambugero? Ay, digin sir. Nasayop tingali ka. Kaya di ka hambugero bata, ano? Hambol kay siyang. Og, kundi palang ko, di palang angkong estudyante, oy. Palitan ko yun og motor. Bright, ma'am, no? Ano, gwapo pa. Dami na ba kayo barug? Pero dako nag-edad, estudyante pa. Oo. Labing siguro, ligoy sa una. Sir, Hala ha. Kung makaundang ligoy na dayon. Dili pwede makaundang lang kay may financial nga problem. No. Di na mahimong himoong rason nga dili makahuman sa pag-eskwela, sir. Daghang kay mga estudyante diha nga nagkalisod pero nakahuman sa paghihapon sa pag-eskwela, sa pagtuon. Nakahuman gyapon nakalampos. Kay naningkamot. Wa magsalig sa ginikanan. wa na ginikanan si Piolo. Iyang apuhan na lang ang nagpadako niya. Aw samot, gasalig sa apuhan. Oh. Way ayo. Sir, Way ayo yun. Basher lagi ka, sir. Basher lagi ka. Kung unsa kaya rason, no? At least, karon naningkamot siya nga makabalik sa pagskwela. O, nakita na ko nga may dakong potential ni bata kay Otokan. Utokan, kon mo padayon. Basig mo kalit lasam nag-undang inig tunga-tunga sa tuig kay gikapoy na. Kaysa kung tanaw, mura magbugoy. Ay, managlakit ang pananaw, sir. Kaya ako personally, no? Butanan ko niyong. Kay gikapuhan ka lang. Oh. Unsal matang naunga, oy. Ay! Il-argue ka, sir. Marag, kuhaan gani ng Prince Charming sa umaabot nga activity na to ini sa eskwelahan. Unsa? Oh,
Uy. Dako ko pagsalig nga, mudaog siya sa bang contest. Kay, gwapo na o nindot og barog. Bright pagayod. What do you think, Miss Denise? Ha? Mga una ta ninyo, uy. Oh. Ani, share ta ini. Gipahatag ni sa apuhan ni Piolo na ko ganina. Ay, winner ka, ma'am. Winner si ma'am. So close mo sa mga estudyante di ay. No. Dili mi close. Ay, si ma'am. Naunsa ka ba ya, sir? Dili na mahimo maong hunungin na si Ma'am Denise, di na mao. Nahibaw ka yun ganda ko, kalapasan ka na sa school ethics. Mao. Ani, dali. Man. Share ta ini. Man. Lami ni. Paborito ni namo ni aning tiya sa probinsya pa ko. Ah? Mm. Oh, hala, giputos po ba nagdahon sa saging lagi? Mm. Gipaisan nga okra nga may ginamos og mga lamas. Anya ni asa gipada nga limonsito. Uy. Sito. Ay, lami, no? Lami. Mumukaon eh ka na, Denise. Uy na, manimaho ka na. Lami da. Niya magkuisulan nga adobong baboy ug manok ko. Kinilay ka na, ayaw ana. Uy. Ilabay na. Unsa? No, ayaw pa naginot ana, ma'am. Uy. Nga may mas taro na ko nga da nga sudan. Ako mismo may nagluto ini para nimo. Ang binanggihatag ganina sa imong estudyante, be. Ako'y labay ini. Uy. No. Ayaw ka ikog, ma'am. Naibaw kong dili ka ganahan ini. Pero mapugos ka sa pagkaon kay hinatag. Mao nga, ako na mismo ang mulabay niya na. Hala ha. Mingon pa ganis, ma'am, nga paborito na nila sa unang sa iyang sa dito pa sa Siyas probinsya. Kaya, imong ilaboy. Si Sir, ay, mangangin kung dili mo kaon. Bukaon ka ini. Ano kung dili nga taga-probinsya masab ko? O, hilig to si anhing papanag ko nga magpais, pinasang utok sa baboy nga daghan og lamas. Ay, pasilan humot kaayo. Wala na kaya nang nausuron nga tuslubuwa, oy. Kung adto pa naanay pinaisang utok sa baboy niya, iparis kamuti. Iparis kamuti o gabi iba kamuting kahoy. Nakasuway sa baka na, ma'am? Oh, sir. Ay, taga-probinsya yun di ay ito. Kabaho, ana. Wait! Holo, dili mo kaon ini. Adto dito sa mupwisto o dito ay dito. Adto kastomoy sa lamisa, sir. Kay, mangaon man may ini. Alimam. Sige. Niya ako'y adobong baboy ug manok, ma'am. Ay, Sino lang, ma'am, mo? thank you. Lami sabning iparis ni ini pinaisang okra. Nga may ginamos. Thank you, sir. Uy, sir, kang ma'am, Ay, mana. sure man, me. Ah. Ay, taguol, di ba, ma'am? Dili man sad kayo ko hilig og karne, sir. Dalagi. Oo. Unsa na yung ganahan ni mo, Ma'am Denise? Ganahan ka mga chapsoy? Mga... Social Chow kay Patsin. Randy. Chow Social Patsin. kay si Sir Randy. Ikaw, guys. Social kay Sean. Ay, pila naman na, oy. Wow. Gusto ka, ma'am? Kanaya kong nanon ni mo, ugma. Ala. Magpalit ko daan og mga kini ingredients o niya. Ayaw na, sir, uy. Simple ra gyud kayo akong ganahan, sir. Utan Bisaya ra gyud. Daog na ko ana. Mo ba? Sige, mag-utan ko. Ay, pabilib si Sir. Ugma, ma'am. Dadaan ti ka, ma'am. Pabilib siya. Ayo! Kapitan? Kapitan, isod na ko. Nakasi mong kwarto? Musod ko, ha? Nakatog ba ka ang tikuwang? Ano mo man kapon din is potensyano? Wasad siya musod sa klase kanina. Wa ka siya mauli sukat gabi. Unsao naman lang kung wa pa ko magpakabana. Pag-unsa naman lang is Kapitan siya, no? Mas maayo pa si Piolo nga dili na ikunsa. Mas maluoy pa niya. Oh. Wa siya din siyang kwarto. Kap? Kapitan! Hain ka! Kining usa ka sudlanan kang kapitan na ha. O niya kang Ma'am Denise ng usa ka sudlanan sa utan. Kining, nay, mauwaw ko matod ini niya, uy. Ay nganong mauwaw ka man?
Unsa man, dili lami ang akong pagkatimpla sa utan Bisaya. Gidaghan baya gina na akong piniritong isda ha aron mas mulami og mas humot ang utan. Mao lagi kumatod ini niyan, nay. Abi pala misip-sip ko aron dako ko grado. Wa ka mo sip-sip para si mong grado. Misip-sip ka isip umaabot niyang uyab. Nanay, oh. Ngisi lang baya. Ibaw ko oy, ganahan ka ni ma'am. Ganun katagal mga nay? Ako'y nagpadako ni mo, di ko kibaw si mong mga lihok. May nalang gani kay huwag ka maliwat si mong amahan nga lihok sa mga babae. Abi ko bagwa ka makaila sa kong amanay. Ha? Mingon ba kundi kung nakaila ko? Oo. Miingon ka na kaila ka. Ay, huwag ko makaila eh. Nya, giyon sama nimo pagkaibaw nga lihok sa babae nga akong amahan. Kung wa pa ka makaila. Maayong Ay, pagminaw. gibiyaan mang inahan ni mo. Unsaon pa man din ako pag-analisar. Mibiya siya kay may lain siyang babae. Anak raman na ba? Ay. Kinahan yun ang takay ko makaila sa kong amahan ay. Bisag makakita lang ko niya, okay na ko anak. Bahalag di ko niya ilahon nga iyang anak, okay na ko anak. At least malang, kita na ko sa nagligwat na ako. Ay! Sige na Yatod siya na ako dito ilang kapitan o ni Ma'am Denise. Ito na ko. Ay. Utsagi kay hitsura sa kong mga ginikana, no? Hain ka ko mas miliwat o hitsura? Sa akong inahan o sa akong amahan? Ay, I wish siya na mismo ang makahuna-huna sa pagpangita na ko. Asa ka kumuunas paghatod ini, no? Sa to the left and to the right. Sa ila ka ni ma'am o sa ila ni kapitan? Yan na magigusto nga to nga sa ilang gipuyan. To the left, to the right. Ay, giahak ba yan eh? Di man ko makaharong nga makigatubang ni Ma'am Denise. Unya, mablangko ko kanunay sa klase kung siya na ang mutudlo. Mulupad ang akong hula-hula. Gwapa magugay siya. Murapag lami king gakson. Bahala na. Magdali lang kong biya human ko makatunod ining utan. Ay, Kapitan! Wala, si Ma'am. Kapitan, ayaw into nag-iwara-wara ang pinuti. Uy, masama ta, ana! Ay, andam ko mo ito bang kalinyo. Mga kontra sa akong nasod nga Pilipinon. Dahil sa ko magkatugot nga ilogo ninyo, ang among yutang mahal. Habakap! May hapon! Hapon? Hapon? Hapa. Napalimutan ka na namo! Surrender na lang o gilabay ka ng imong hinagiban. Kung dili ka gustong mamatay! Mihangad siya, og... Mapangasong! Usa ka kamistisong lang yaw. Salba ko sa kang dako. Ispikitet ang dako. Mamatay ka. Sugod mga kapatid. Ay, sakit na akong tuhod ni Barong. Ay, maglisod kong bangon gikan sa akong pagapa. Ay, mga sailong. Tabangin ako rin tayong bangon. Kay may tigbason pa ako. Unsa? Pagdala, kay makadagayon yan na. Ha? Gwapa ka man unta, pero bungol ka. Sige kag ha. Unsa. Barog ako ba? Kapitan, Nakailata na ako. Umano niya ng gira sa Pilipinas. Ang Hirita Sang. I will bring you to Japan. unsa kap? Naghapalang yapos, Kapitan. Naglisod ni barugay. Pida na nga yabo na mahinuding dana kong utan. Nahilos itaw ni kamot ako. Kahinti ba na ako to sa mga paso ni higayuna?
Tuulon ko gani sila, be. Kapitan! Ay, ikaw. Nainomdom ka na ako, Kap? Ganong di man. Nakailagay ko ni mo. Naulian na sa tingali siya. Nahinumdum na sad. Pero gipakulbaan ko di mong maayo ganina nga. May warawara kas imong pinuti, Kap. Lisod yung kalimtan ng gwapo o gitsura, no? Kap? Di ba, Kap? Kilod na. Gwapohon ka yun. Kinsa man kono ko, Kap? Ikaw, si Andres Bonifacio. Yay. Komedyantis, Kap, ay. Si Andres Bonifacio panahon pa na sa mga kuan, mga katsila, Kap. Dili sa mga Hapon. Sa'yo ka di ay? Oo! Mga jailo. Ako kabantay ka, Kap. Kabasabay kong libro sa una. Ang misukol sa mga Hapon din sa una, gipanguluhan nila ni Colonel Alejandro Alminraz og General MacArthur nga misaad nga mubalik siya. Ug ang leader sa mga gerilya niadto nga panahon na, Kap, mao si Colonel Manuel Rojas. Hinumdum ka na, Kap? Kabantay ka? Di magkato higayon na, Kap. Kita ka dito, Colonel Alejandro Alminraz. Oh. Sabi niya kong si Alejandro Dacosta. O niya, General MacArthur. Sabi niya kong si Rio de Arthur. Ay! Ay, bayan niyo. Basta garadyo na eh. Utana ka din ko. Oh, din mo ka. Tago ko sa mga langob. Ingon ka, isog ka. Tago palagi ka. Ikaw ba'y bayonita? Hindi ka ba mo tago? So, may nahibawaan ka din yung tawag Ligrihan ni mo, Kap. Kamatay ka? Gusto gina si Kabantay, Teacher Joseph kabantay. nga makamao siya. Muli ko ikaw sa Pero Kap. sikira man ni Sekto lang Diyan. sa akong klase. Ya, karon. Nya karon? Mangutan ko ni mo, ha? Naibaw ka nga nung white tuli ang ubang mga Hapon. Nga naman. Tungod kay wa sila magamit nga para tuli. Kay ilang gibutang tumoy sa ilang mga armas sa mga bayonita. Nga naman. Kay para tuli ang bayonita o ilang gigamit. Nga naman ba? Nga nung naibaw man ka, wa pa man sila kamatuli. Kap. Ang tatawa ka man. Tinood ba ang kong isulti nga wapay tuli ng imong uyab? Ha? Tinood ba? Tuli. Tuli. 1, 3, 3. Tuli. Da. Uy. Oy, way tuli! Oy. May uli nang nagadaay. Wa pa ni matuli na unsaw na ay! May uli nang nagadaay. Ay, palayo niyo ko ng tawhan na gikan din eh. Pagawa sa akin na siya. Lo? Kasi magawason! Ikaw! Ako! Dawas! Layas gikan din eh. Layas! Oh! Babawaan niyo ka ng SPS mga Hapon. Kaniadto pa lang, may mga traidor na yun. Yung mga kaubanan ng Pilipino. Kabantay mo na. Ahak. Abi ko unsa na. Giango-ango ka man ng taong tiguanga ka. Uy, wala ka di, uy. Gutom na ba ko? No, mas masudan. Oh, di ba ikaw may angay nga mo'y pangitaan ni Lolo ni Mugsudan kay ikaw ba ng maskog? Uy, igunsa kita, uy. Ha? Apila-pilon lagi ka sa mong kinabuhi. Basig nalimot ka nga, trabante ka ni Lolo din ha? Nga sa ato pa, amo sag ko nimo. Kay apo ko sa Lolo. Apo ka, pero wala magpasabot nga tagiyasab ka. Apo man ko, tag-iyasab ko. Imo din ang negosyo, nga sa imo man ang Lolo. Ako man sila. Kaya nagkamatay na niya. Ako may bugtong manunod. Nakasiguro ka, Potensyano? Dennis, laban ka ning barumbadong dako, ha? Wa ko mo laban niya, Potensyano. Gipahinomduman ta lang ka nga dili nimo makuha ang tanan unya nimong kabili ni lolo nimo. Kung dili ka makahuman sa pag-eskwela. Ug kung saan man nimo paghuman nga absent naman sa gani ka ganina. Para ganina ra. Nganong wa ka mauli? Ug nganong absent na sad ka? Unsaon ako paguli, nga hubog magay ko. Nakatuog man ko dito sa bahay sa akong amigo. Kita ka, tanawa. Wa pa ko ilis. Wa pa sa kuligo. Di lagi halata nga, wa pa ko ligo. Kay, pis ko magyapon ko gitsura. Nga gwapo ba dyan ko? Nga humot pa dyan gyapon ko. Di ba, Denise? Simot ka. Dali. Oy, ay siya kalitas pagbira. Buhi ikon sa ba? Maestra pagyapon ko nimo ha, Potensyano. Busa pagbaton og respeto. Oops! Ni atas amo, Denise.
Wa ta sa eskwelahan. Pero wa na magpasabot nga dili ka na mo respeto niya. Tinuod nga dili sa maestra dinis gawas. Apan dili mahimo nga wado nimo ang imong pagtahod niya. Isip babae. Ikaw Di ba, Kap? Hoy, Di ba, Kap? huwat salo. Ikaw pabida jud ang dako, Ikaw, no? Kap? Nagdagko kang way pamatasan po din siya niyo. Da. Kabantay ka nga. Hinumdum ka ba lagi nako, lo? Atik-atik lagi ng imo, lagi klaro kayo. But-but nyo na imong tigwanga ka. Ah, Mo nang dili ko ganahan mo tahod ni mo, lo. Kay ikaw, but-butong kang dako. Mangayo ka ni ko, buday kang limot-limot. Ango-angohon kang pinakalit. Kay daw man. Dili ganahan makuhaan ang iyang bahandi. Kung saan ka na niya nga, dili man na niya mabaon siyang lubnganan. Kay bahis kang pagkaapo. Los-los po kang pagkaapuhan. Daw! Potensyano! Ay, Kano saan man ka mamatay, tiguanga ka, ha? Hoy. Ha? Aram magpahuay na ko, di mo? Hoy! ay. Ha? Kung makapanungo ka, mura gipurti nimo hagua sa pagkatiman si mong apuhan. Nga dili ba, naghago ka mas paglaag-laag o pahayay uban si mga barkada? Onya! At kalusit siya. Huwat lo, ay magtingog. Ha? Unsa may kasakit sa imong butbut anak pilo, ha? Nga dili man imong kwarta lang akong igasto. Sa ako mang lolo. Lulo bitaw nimo. Yeah. Nahibaw ka man ngay mong lulo, pero wakit tahod. Ay sus, mga way ayo. Asa ka hag? Mamahawa na mo din ha? Ikaw lang. Paulit na sa inyo. Ikaw Dennis, dini lang ka, okay? Kaya magisi ko katiman ni Lulu nga ako ra usa. Tabangi ko sa pagkatiman niya. Potensyano! Hoy, lakaw na, sige na, lakaw na. Dakon sa mga ka din ha? Gihingin na ka. Pabangka gaya po kasi mong naong. Ah, sige, pamangga ha. Adto na mi. Ma'am, tana. Hoy! Ganong ginawa na ni mo kabis Dennis ha? Buhin siya! Ayaw siya dada sa mong pagpauli! Hoy! Tawa man ka. Katawan yan. Unsay katawanan? Gilok. Ang unsay gilok tiguang. Gini, gilok. Unsa na? Nagkuot kasi mong luyo? Unsay mong gibuhat ha? Nangilkil ka? Mura giro! Wa ko kilikil. Gakumot ko. Kumo? Sa imong lubot? Dili. Kini ay. Why? Imo kong ipahiran siya mong kamot nagkikumot sa mong hugaw! Kaon ka? Nanapa. Ayaw! Ay. Dirita. Buhi ko! Paano magigunaitan mo ko ni mong apel sa imong pagbiya? Aron masayod si Potensyano kung unsa kalisod ang pagkatiman sa tiguang. Ah, Unsa to? unsa to? Si Kapitan. Ah, Oh. Dali siyang midagan pabalik sa kusina. Unsa mo kinahitabo? Way batasan! Way tasan! Ako pa noon ang may batasan. Nga samtang ikaw ang nagpataka ng pamahid, tiguanga ka. Buwisit! Kabaho! Animal! Kalamig din mo skaran, tiguanga ka. Naggroyon o ihagbong sa hagdanan. suway ko no! Kung dili ba ka mag-unang kahagbong sa bus? Kapuya, gining baya. Dungagan man ang pabida din, he. Kinsa magliapo ining kapitan ba? Nga dili ba ako man, ha? Mas pabida lagi ka na ako. Tungod kay wa kay batasan nga pagkaapo. Kaugalingon ni mong apuhan. Makaako kas pagpasakit. Unsa na hitabo din eh? Ha? Kapitan? Nga nagya ka manas kapitan sa saog. Kap. Unsa ro? Ha? Pabida ka magipyulo. Ala sige. Kamu mo'y limpyo ng tiguanga. Kay wa na ibuot. Kaloon. Gipahiran ko ng bisit sa iyong hugaw. Ha? Hoy! Potensyano! Unsa? Ay lagkuhan lang na si mong naong. Ang ngayar na magkana, bagay sa imong naong. Ang hugaw nga, mipilit. Ha ha ha! Hey! Labaw pa kang bisit! Sige! Kap, dali. Kupot na ako aron makabarog ka. Dili, ako na lang. Ma'am, kaya tinghalig, magkahugaw ka. Sige na, padaplin lang. Pero, Kaya na ako. Kap, hali dali, kupot. Li. Ah, wa sa pagkatuha nga may pabarog sa kapitan. Bisag na sayod siya Okay. na may hugaw ang kamot ini. Pag nalimaho na ligmaay. oh, nana, nakabarog ka na. Okay ka na?
Salamat. Kini, gusto ka? Saan sa man? Kini, apili, Magpili ko si mong kumo? Uto, Walang. Walang. Ikaw. Ha? Ako? Oh, ay lang na siya, Kap. Kita lang. Duwa man nga akong papilian. May lain-lain ng ganti. Ang ni-asasod sa akong kinumo. Waman imo. Imo, ang tuo ha, babay? Kap. Ako na lang pili sa duha nimo kakumo, Kapitan. Diri lang na ako ihatag ang tanan nimong ganti kay andam na kumudawat. Dawat ka. Oh, pero ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali. Kupot ako. Aron nga dili ta matumba. Ali. Adiyot. Sabay. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay. Tana. Duha na taman ni Maho ini kalakiha. Ma'am, diyan sa kana mo ha. Ako lang mo trapo ni niya. Ya, kana diha ako lang trapo ana. Hindi ko man ako limpyo ni Kapitan. Kabuutan niya. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niya batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong padasa sama ni mo kitsura, Piolo. Bisan unsa ka pa kabuutan. Dili mahitabong makagusto pa ko sa sama ni mo.